friend eh. Sukad atong last nga nagkita mi ba. Wa na jud nagpakitag balik. Asa na kaya to karon? Tong boys o porma, magsira jud sa cutting classes. Wajud say mahuman na nilang kuan nila si bulkal nila. Di pwede nga nanir ako pirmi bay. Di nanir ako pirmi sakto jud tong ipangingon na itong mga lipakira na mga bayot ba. Ang kuan niya, yung best friend niya, wa putoy maabot kung magsislag uban. Undangon na ako ng bisyuha bay. Hinahinay na tingali ko bago sa akong kagalingon na ni. Bulkaboy no more. Yeah. Yeah. Kevin D. Yeah. Maningkamot ko para ka miss friend bay. Sa kuyawa na ba ni mong bagro noon sa naman ka? Grabe ya, pwede mo sa kuwait. Nag-agi-agi dahil si Kuan, itong imo boy nga balik yung suman. Suman malagkit balangoy gamote. Suman mo dia suman. Suman malagkit balangoy gamote. Suman mo dia suman. Uy, suman! Suman. Isuman. Tara suman. Lana ni mo, uy, mamaligya pa mo kag suman bago ka maswela. Oh, kan na gani. Ayun ba kasi yung eskwelahan? Kasi year ni mo na Second day. year high school, ikaw? Wala ko, third year high school, pero ano ko, di man ako katuig nagbalik-balik sa kuan high school. Duha katuig sa first year, duha katuig sa second year. Karon, lima katuig, third year na. Grabe naman siya. Ang ano sa'yo mga balik-balik? Sig balik-balik, amot lang kay murag laayon mo ko mo eskwela god kay mas ganahan ko magbagdoy-bagdoy kay dagan mo ko makatunan nga dili na ako makatunan sa eskwelahan ba. Dili magod, mas importante magod ka maskwela ka. Ikabalo ka, education is the only wealth that cannot be stolen by anyone. So, naran na sa imo, mo eskwela ka, dili man na mawala sa imo ha. Imo mga kaalaman sa school. So, dapat may eskwela jud kag tarong. Then, sa dapat kita sa imo. Kita. Yeah. Muna siya ako mga na-achieve sa pag-eskwela na kong tarong. Awards, leadership, academics. Pero di mo mga kwarta ng sige eskwela-eskwela god. Ay manurig suman kay paspas kang kwarta ba, balik sa kwarta ba. Eskwela kita may gasto-gasto ano eh. Dili man good. Sa pag-eskwela man good, magamit magkunan mo siya in the future, dili ramang sa karon. So kung magkuhan ka sa karon, kung di ka magtarong eskwela, ikaw ra mag-suffer in the future. Ma-appreciate ra nimo yung pag-eskwela og tarong puhon. Yo no, di pa basta-basta na taas ang respeto sa mga ba kay hindi basta-basta achieve na mga achievements ay di na ni kaya kay bugo ra mga gugod. Ay, bubo. Depende raman na sa papaning kamot good. Gusto ka, tutor ka? Ay, maliit na maday ko. Pero pagyaw na kanimong suman. Bayran ni mo ni. And border po ko ugma. Makita ta ugma. Kita na tawag. Sige. Salamat. Pila na ito na? 200 ra na. 200. Ay kanang sa pangalan nimo. Ay, Renalyn. Pwede na po Renalyn? NN.
Marjun maglasa na yun. Tawag na ako Marjong. Tibaligag suman diri ba? Silingan naman ito na. Masunan. Lucintos na. N. Renalyn. N. Sige. Pasin ako. Kita na tawag mo. Sige. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Di mahilo na, basta di ka makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Bisa na sa kumudong, ikaw akong ubanon. Kay kung N. Maurin ni imong order oh. Pila man eh. Bali 300 rin na suman. Katong mo ni bitaw nimo. Sige kayo mo na itong isla karon pag kaya ako yung personal tutor. Wala lagi ka naka-uniform N. Wala may klase ang private school karon. Ikaw? Ay magkating class na pag koron. Ting class na koron pag baligyan ako ni suman. Bagdoy ngita ko kanang mapangwartahan ba. Di sa mo sulod ba ila ay. Tara, tulan natin ka. di man jud ko mahimot to. Grabe yung aswaya ning may hana. Grabe yung katsada pagubanta. Ayaw kabalata kay naara. Kuskiliran ni mo lang da. Kung wala ikaw ang ginapangita. Pag di ko gustong patuloon ni mo mga luwa. Sa kong lugan lang gahi na nakakapinangga. Hinaot nga sa ako di yung taka mo biya. Para sa ko ikaw na yun ang Tanong ka Jo, unsay ti mailhan nimo nga nakagusto na kasaw sa katao? Di mailan ako nga nakagusto na ko sa katao. Ako manggod naman ko ginasunod na 8 seconds rule gud. 8 seconds rule? 8 seconds rule but pasabot og mulapas ganik 8 seconds akong pagtan-aw sa ana nga tao but pasabot interesado ko ana niya. Posible gusto na una siya. Ana ba kung patay ikaw mulapas na gani nag 8 seconds mong pagtan-aw sa usa ka tao posible in love jud kana. Ana ra na 8 seconds rule. It takes only 8 seconds to fall in love. Kani ako ang tugma dili na dyan ni mo respedayon. Gulo ka, gwapo gud ka. So, Gwapo man ka, basta itarong na na imong buhok. Tayo na yun sa imo. Kay ikaw raman yun ang ako ang gusto. Makauban, handod kita kay maniguang. Ayaw lang mo gawa sa akong kiliran. Kay di mahilo na, basta di ko makita. Dili man yun ka mawala. taimsa ng luspad lagi ka. Lagi ba? Spot? Sure ba? Lagi. Tensa ha. Okay na? Okay naman. Paits ra. Tarong ba? Okay sa ganiya kay luspad mo na ganiya agad. Sure ba? Okay ra? Sure jud ka? Testingan na natin mulakra ba? Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Sam ni Besh, sam ni Joy. Timailhan ni nga tropa na ta. Timala na tropa. Awa. Siga ba ani? Siga. Oh, siga ni oy. Di man gani oh. Di mahilo na, basta di ko makita. Dili man jud ka mawala. Ani ako una-una. Ay kanang pasensya kayo ina pero kinahanglan ako muna ba. Napa mo ginagpaabot sa ko ah. Muna na ko ha kay na mo din sumano. Pasensya jud kayo ah. Kay kung wakas kiliran, di man jud ko mahimot to. Sakit taning gugma eh. Makamingaw ang sa una nga kitang duha magsabay. Kada uli natong duha mogakos kag mubabay. Lami balikan ang sa unang muhang gilabay panahon nga ako raman ang muhang kalipay ug karon na unsa naman nganong dali raman tanahuman akong gibuhat kay sakto para sa imo kay malitanan di man ning ani sa una pero karon isip usa ka SSG president diri sa eskwelahan. Di gyud ko mosugot na mga estudyante diri magkating, di mga eskwela. Kay responsibilidad naman ako na kay ako may SSG president diri. Ngita ko gid sa nagkating diri.
si best friend bay. Sukad atong last nga nakita mi, wala naman siya nagpakitag balik bay. Asa naman itong tawhan na to? Hoy miss, Ay, oh. manong kating-kating man ka? Ay, wala man. Kanang naramang ko'y gibuhat. Nag-practice ra ko kay. Pamilyar ta ka ba? Ikaw tong partner na imo tong Bulkaboy? Ay, best friend to na ako. Ay, best friend Si mo gini. Junix. Dugay na pud nako tong ginapangita kay sige po tong kating. Kamu jud sigurong duha si kating ba? Ay, dili sir, oy. Kuan ka na. Ay, dili na ma-explain kay dalon na ka sa office ha. Kay nagkating ka. Dali na. Ay, istoryahan pa na. Dali na. Wait lang, kaya akong Imong gamit. gamit, dalaan na imong gamit ha, dalaan na. Upis ay mong naw. Si Pata ng tumbuyo oy. Oy! Salita ning gugma eh. Best friend?